Sumoto. Nga pagmata na mo pagkabuntag, gati na bangay na may og andam sa pamahaw. Gipang init lang ang uban nga sudan, kay naa may dalang portable na burner, kanang pang camping yun. Di raman pod may PDA ni Charlie para komportable ra among barkada, bisan uyab ming duha. Human sa pamahaw kay gaiyahay nag-ilis kay mga ligo na ligid. Mauli na pod ba ami adto pagkahapon. Pagpangato na namo sa beach, nanlingkod rami ni Charlie sa Dublin. Samtang gatan-aw kay Ayan og Trina nga ga-picture-picture. Si Trina ang gamodel, samtang si Ayan ang take-picture. Gasigig picture si Ayan, unya gasigig yaw-yaw. Human gina-check dayo ni Trina ang kuha ni Ayan. Gasigig ra yun may pangatawan ni Charlie nga naminaw kay Ayan, na di na mad-drawing ang nawo nga gayaw-yaw. Human kay i-check din na ni Trina human sa mga polo ka shots. Wala yun ba sila yuhunong og lalis didto daplain sa dagat nga mga dagko kayog tingo. Hangtod na nga ligo na may taod-taod. Nagdula po og beach volleyball, apil ang tigso, kanang sunugan ng bahay. Dito mi nagdagandagan sa Tibok Resort. Mura lagimig mga bata. Alauna namin ang lakaw human sa mong paniudto. Nag-commute lang gihapon ko ug wa ko ni sabay kay Charlie para naay kauban si Trina nga pauli. Sa boarding house ra ko taman kay klase naman pod. Nagabisitahan na si Charlie dito sa computer shop sa ubos or dili ba kaha sa may dike may makita. Niundang magud siya trabaho kay na busy man siya ato sa processing pa lang. Pagkasunod weekend kay niuli ko sa mua. Kilom-kilom na to. Mga alas 5:30 na to. Naglingkod ko sa mong balkon. Taod-taod kay na ako'y nadunggan nga motor nga pasulod sa mua ug nihunong gyud sa tubangan sa mong gate. Pagtanaw na ako, kay si Charlie man. Nakaporma gyud kaayo. Nakapantalon, sapatos, dayon polo shirt. Nakulbaan ako kung say tuyo niya dito sa balay. Gisugat na siya sa mong iro, maong ako ara pong gibadlong. Nagdali-dali na ko og sugat siya sa gate. Siga na kaya kong mata nga dala sa kakulba, pero ni-smile ra na si Charlie. Gipangutana na ako siya kung nag-unsa siya dere. Tubag si Charlie, nga mamisita nimo. Dayon ninaog na siya siyang motor ug niingon ko nga, ahak, mapatyan yung ko ani ba? Pauli na lang dito ka. Unsa man na siya eh. Gitindak-tindak pa na ako na akong til. Nga di na yun siguro mad-drawing to ako ang no. Hingon pa si Charlie, ay langgod kahadlok. Di lagi na masuko imuhang mamag papa. Gisigahan na yun ako na og maayos sa kumata. Pero hinay ra yun akong tingog para dili may madungog sa lain. Ako siyang giingnan na, nga lakaw na dito ba? Sa lungsod ra kita mag-istorya. Gahi agid anak niya gulo eh. Gibalhin na niya ang pananaw dito sa balkon. Nilingi pod ko. Nigawas na day akong papa kay nakabantay pod sa usig sa ero. Moto niyon si Charlie nga mayong hapon ko. Itubag pod si papa nga mayong hapon pod. Pasudlan na si Charlie Shara. Nag-atang maggugo sa gate god og wa gyud nako tagig dalan si Charlie kay paulio na lang lagi nako. Ningon ko nga dili na. Nara siya gipangutana pang mulakaway na pud ni siya. Gilingin na nako balik si Charlie og gisigahan pa yun nako og maayo og mata. Ug ako siyang giingnan nga lakaw na didto ba. Hinay ra yun kayo kong tingog na murag wa na nako ginabuka ako ang baba. Pero ni dool man yun hinuon na siya o gipadaplin ko niya sa gate. Human nilargo pa dool sa mong balkon. Haka yun lagi. Di na nako matabang ang buto-buto sa kundugan. Nigawas na ato si mama sa balaybod o nagtanaw sa mua. Gibalhin-balhin na ni mama ang tinanawan sa mong duha ni Charlie. Mong nagpasalipod ko kay Charlie kay di makaya ang powers ni mother. Hingon si Charlie, nga mayong hapon ante. Gusto lang unta akong makikistorya sa inyong duha karon ante ba? Kung dili ko makadisturbo sa inyo ha. Tubag pod ako mama. Oh, wa may problema. Dali, lingkod dere. Nidool lagi na si Charlie sa balkon og nilingkod. Nilingkod na po na si mama. Bali nag-atubang na silang tulo.
Ako kay niadto pud ko sa kilid ug nagtindog nga nagsandig sa may poste. Wa gyud nahimoyo ako ang kalag. Nangutana na si Papa kung unsay tuyo ni Charlie. Nitubag pod siya nga sa tinod lang yun ko, dugar yun unta kong muanhi dere og mga tubang sa inyo. Pero di man masugot gud si Shera na muanhi ko. Nanlingi na silang tanan sa kuha og gipalingkod ko ni Mama. Tuwa na yun. Murag mugawas na akong heart sa kakulba. Nilingkod po kog tapad sa kay Papa. Lain na kay tinanawan si Mama kay napansin niyang nakulbahan ko. Ingon ako, Mama, nga diretso ha pa mi Shera. Unsa man buntis ka. Nisigag yung maayo na ako ang mata. Apil pod si Charlie og si Papa. Nitubag ko nga, dili oy, mabuntis di ay nga wa man ganita ni labtan. Tubag kong Mama, aw, pagtarong lang jud. Ingon pod si Papa, nga sobra rapod kapod. Mura man kagwa na sweeto si mong anak. Ningon po si Charlie nga, dili ante oy, wala pa mi ana. Ipahibalo lang unta na kung naa may relasyon ni Shera ba. Pero sukad naging kami, wa may nahitabo sa mua bisan ka isa. Isa rin akong pasalig sa inyo hakolog ante. Taas kog respeto sa inyong anak. Ingon man sa inyo hapon. Wala pa may gabuhat anang mga butanga. Ingon si Mama, hanga maayo, mabalaka po ninyo. Abi ko man og nangaunsa na mo. Itubag si Charlie nga, wala mo'y dapat ikabalaka ante. Di lagi may magbuhat ni Shera og butang na ikasakit sa inyong buhok. Ningon ako, Mama, maayo. Nga naman pud ka Shera, nga di man nimo paatubangon si Charlie daw dire. Unsa ray gusto nimo di ay? Kanang magtago-tago? Naghilom ra jud ko ato, pero naayod sa kong utok nga itubag ang mahapakan pa lang ko nimo binugha ikaduhang ate. Pero pugong lang yun ko kay basin mahapakan na yun noon ko sa way oras. Ngun si Papa pod nga, dili lang gud mo mahadlok basta tinarong inyohan tuyo. Kasabot man mi kay niagi man pod mi sa inyohang idara. Dan itubag si Charlie nga, salamat Paul. Ingon pa jud akong Papa, nga ako Charlie, nalipay ko nga niatubang kadari sa mga karon. Bisan kinsa man sigurong ginikanan nga gusto kay tarungon pagdalangan na. Pinangga po na mo na si Shera. Basta magtarong lang mo permi og magnarespetuanay. Moro man ay pinaka-importanteng sangkap sa relasyon aron magpabilin nga ligon. Tabag si Charlie nga, lagi kol, salamat kay sa pagdawat. Abi yun ako og kasaba among madawat ni Shera ba. Tabag si Papa nga, di po may mga saba. Kamayo naman lang nga miatubang kadre. Kaysa mag-abot-abot lang mas daplin. Di po na mayo. Lag lang ko dari og na si Shera. Wala na'y problema sa mua. Nagiltig yun ko gamay sa abot-aboton lang sa daplin. Nalinya sa kong Papa. Kay hagbay rabi yun ming gaabot-abot sa daplin ni Charlie. Daghan pin silag na istoryahan dito nga naminaw ra ko sa ilaha kay halos si Papa ug Charlie lang ang nagistorya og naminaw raming Mama. Wala pa pud may panihapon maong gipasabay na lang si Charlie namo. Usa pa lang mi nangaon kay gitunulan ko ni Mama og kwarta ug gisugo kog papaliton og soft drinks. Pero si Charlie kay nag-volunteer nga siya mo palit. Pero gipakuyog na lang kong Mama. Didto mi namalit sa tindahan nilang Alpha. Layo pa lang nga nakit-an mi ni Alpha kay dako na kayo siya ngise. Nangutana pa siya, kanusa ang pamalaya. Saba kayo ming tulo dito. Dili pa gani unta pabayaran ni Alpha kay tampo daw to niya. Perte yun namong pangatawa. Pero si Charlie yun ang nag-insist na bayaran niya kay naabiyay kapitan. Di pwede nga ipanghatag lang. Wala ra po mi nagdugay sa tindahan kay nagpaabot ang pagkaon sa balay. Sa moto nga samtang nangaon mi, istorya na ni Charlie iyang umaabot nga training. Nag-joke pa na siya nga pabantayan daw ko nga di daw magpabisita og lain samtang wala siya. Para naa pa daw siya balikon inigawas niya. Nagkasinabot ra pod silang Papa pod samtang si Mama kay naniid lang og ismail ginagmay. Pagkahuman na mo og pangaon kay nitabang na si Charlie og panghipos nako.
Bisan gistoryahan na siyang mama na pasagda na lang lagi daw ko dito. Nagtuman yun og tabang. Dito nami sa gawas ng hugas kay naaraman tapad sa balon among hugasan o plato. Siya na hinuon akong tigtimba. Kunya pagbanlaw na kay ihapong ginadawat o gina-arrange sa tray para i-drain. Bisan kasigi may og istorya dito og bisan unsa na lang. Di yun ako malikaya nga kiligon. Mura namang good og damgo nako to dati nga sa crush pa lang nako si Charlie. Kay dati bisan gahugas ko og plato, maghuna-huna ko siya. Magngisi yun ko ana. Pero ato na time, naa na yun noon siya sa kuang tapat. Human didto kay nanlingkod na may og balik sa balkon. Og didto ga istorya. Mga alas 8:30 na nangit si Charlie sa kong ginikanan ug sa asa ko nga mauli. Paglunes buntag ana kay gihatod ko niya sa eskwelahan. Padayon raming ga text. Mga pila ka adlaw lang nako sa eskwelahan ana ug mao gyud toy pagkahuman sa kong klase. Nanaog na ko sa building ug mga pila lang gyud ko katikang kay naay kalit nga nanabon sa akong mata. Si kinsa pabadiay ang moing ato sa kuway. Bisan ganig pila ka metro matimahuan naman gani nako iyang body spray. Motong niingon ko niya nga patabon-tabon pa gyud oy. Ilhan na taka. Nagkatawa na siya nga gitanggal ihang kamot o giatubang nako siya. Ingon si Charlie nga naa daw siya dito kay para laagon ko samtang naa pa siya sa doon. Kay og mulakaw na siya, malutas yun ming duha. Nag-uol jud ko gamay. Una-hunaon pa lang na magkalagyo na mihapit. Mura man og sakit kaayo sa dugan. Ingon si Charlie nga ay nagka-goal dara. Dali ra ng panahon. Nitubag ko nga, ay gani ko sanaya nga naa ka pirmi. Magpangita na unya ko iniglakaw nimo. Tubag siya nga, ay sasoy, mubalik raman gihapon ko. Sagdi nagod kung anihoon ta ka pirmi dere. Daghan pa ming naistoryahanan samtang paadto na may sa gawasagay. Nanlargo mi sa fishbulan og didto na ngaon. Ato na time kay wanay kahadlok kung naay makita sa mua. Kay kabalo naman ako ang ginikanan sa mong relasyon. Wapag yun mi nagtagbaw didto kay gabit-bit pa man ko og crackers ana. Nga nanulod mi sa park og didto ng lingkod og nagistorya. Hingon si Charlie nga, mga tuta sa balay karong Domingo ha. Nag-abot dyan na akong kilay ako siyang gingnan. Nga di ko magunsam ako didto. Tubag si Charlie, palaagon daw ka ingon ni Papa. Didto daw ta manihapon. Tubag ko nga, niyabag na. Di ko Ningon si Charlie, why dili-dili. Kuhaon lang takas niyong balay, mga alas 6. Nisamot og kunot akong agtang. Hilig yun kay ni siya nga magtuman. Ako siyang giingnan, perte gini siya kabalong maulaw ta. Tubag si Charlie nga, ulaw-ulaw pa gini siya ay nagod. Imo haraman gihapon silang mahimo nga future na pamilya. Dani katawa siya. Ug ako siyang ingnan. Nga wow, sure na kay kana no? Tubag si Charlie. Nga sure na gisaara na gani ta ka si mong mama ug papa. Tubag pod ko, nga basta dili ko. Ngayon si Charlie, ay naligig balibad, sundoon ta ka. Magkuyog tang mangadtog balay. Ayaw na sigig langas kay hapit na bi ako mulakaw. May nang maatubang nimo sila daan sa naap ako dere. Nitubag ko niya nga pala desisyon yun ka no. Tubag si Charlie. Nga sige na yan. Pagbigye na good ko. Proud lang ko na ikaw akong uyapa. Dayon gigunita na niya akong kamot. Ako siyang giingnan. Nga wag yun kay angay nga magpa-sweet-sweet ba. Ingon si Charlie. Atik-atik pa yun na siya pero gikilig ni yun kayo na ba. Nitubag ko nga wala ko gikilig. Ana si Charlie. Nga patanaw daw sa nawong sa wala gikilig be. Giseryoso yun na akong nawong nga ni atubang siya. Pero grabe na jud na akong kiliga. Hingon si Charlie, your eyes will never lie.
Nanggigil na siya kalit o gipislit akong ilong og niingon siya nga ka-cute yun anang ilong ay. Niingon po ko, aha ka, kasakit. Grabe na niyang katawa o gikalit ko ana og akos. Ingon siya nga I love you yam. Nitubag pud ko nga I love you to yam. Sa mga to nga nausab na di akong schedule kay Sabado na ko sa hapon golian. Gisundo na pud ko ana niya og dungan ming nanguli. Nindot man gyud di ay ang relasyon nga lantaran. Wa kay kabalaka o gawaston ramong maglihok-lihok do. Sa mga to nga pagka-Domingo yun sa hapon, kay niadto na siya og balay og nananghid sa kong ginikanan. Nga dalhon ko niya sila ha og didto nako manihapon. Wa raman pod ni dili akong mama ug papa. Basta ipahatod lang daw ko usa mag alas 9. Sa dalan pa lang murag kaulion ako og balik sa balay. Pero gigunitan ra gyud na niya ako ang kamot. Nangatahuran ra ko siyang mama ug papa ug iyahang mga isuon. Wa raman pud nila gipa-feel na lahi ko. Welcome magyud kay kong kauban silang nanihapon. Pag human nagkaon, kaya wa ko nila patabanga sa lamesa. Dito rami ni Charlie sa sala og nag-babysit na lang pod sa iyahang mga pag-umanggon nga nananaw og cartoons. Sungugan kay na si Charlie sa iyang pag-umanggon kay sige ra niya pahilakon. Mao sa kuha mo sumbong ang bata. Na-enjoy ra gyud na akong gabi una og gihatod pud ko anak niya pauli. Usa pa man nag alas 9. Hangtod ni abot ang time nga kinahanglan na ni Charlie nga molakaw padto og Luzon. Sakit yun kaayo hunahunaon nga mapalayo sa imuhang hinigugma. Kanang kauban mo pero mga pila na lang ka oras ang bilin kay mawala na siya sa imong tapat. Ug magpaabot kag sobra tuig usa nimo makitag usa. Bisan unsa pa na akong pugong pero nagtulo gyud akong luha nga nagtapad mi didto sulod sa sakyanan. Wala giniya na buhii ako ang kamo. Sige ra siyag ingon nga di lagi daw ko mohilak. Kay lain kaayo pero wa gyud nahimong way matulong luha. Ginakisan ko niya sa ulo ug kapila gyud niya giingon ang words nga I love you. Hangtod naabot na gyud mi sa airport. Langi na kay ko nga sige ra ko gakos niya. Si ate pod kay napil na pod og hilak. Wala din hatod sa airport ang mama og papa ni Charlie kay di sila gusto makit-an nga molakaw si Charlie. Mong kami lang ni ate og ihang bana ang nanghatod siya. Niabot na yun ang time na kinahanglan na ni Charlie nga mosulod. Gigakos na ko siyag taman samtang perte na kong hilak. Niyon si Charlie nga tama na yan. Mobalik ko. Balikan ta ka. Pabota ko ha. Nitando ra ko kay wa na may words nga mugawas sa akong baba. Yung si Charlie nga mag-amping ka permi. Ayaw kalimting nga love kayo tika. Gigunita na niya akong kamot o gibutang sa iyahang dughan tapit sa heart. O ihapong gipatong iyahang kamot sa akong heart. Yung si Charlie nga permi na tong kauban ng usag-usa. Bisan maglagyo ta, permi ka sa akong heart. Ibutang pud ko permi si mong heart. I love you, Yam. Tubag ko nga, I love you to Yam. Pabuton ta ka. Maghulat ko sa imuhang pagbalik. Hingon si Charlie, nga oo Yam. Hulat ako. Antos lang ta. Gamay raligin ang tuig. Daghan pa mig mga istorya og pasalig ni Charlie sa usag-usa. Ayha siya nilakaw pasulod. Patalikod pa lang niya, mura yun og gikumot na ako ang dughan. Wala na siya nilingi pero naghilakbod siya samtang naglakaw palayo. Nikontak na siya pag-abot niya didto og sigig inform sa kuha sa katikaran niya sa Luzon. Hangtod sa time na gyud na mawad-an na sila katungod nga mogunit og cellphone. Bisan unsaon pa nako og think positive, nagiadlaw na mingawon ko pag-ayo niya. Og maghila ko sa kong higdaanan usa matulog. Nasabutan day namo to ni Charlie na ipadayon among ihap sa tuig sa mong relasyon kung kanus-an nako siya unang gisugot.
Ug hangtod niabot na yod ang ikaduhang tuig sa parehong petsa sa pagsugot nako kay Charlie. Gihulatan gyud nako na nga mag-alas 12. Gahuna-huna pa ko kung natiman-an baka niya tong adlaw samtang naa siya sa training camp. Araw po dito sa mong barangay pod pero wako'y planong muuli kay nako'y klase inig adlaw. Ikaduhang anniversary na dili gihapon nako siya kauban. Gool pero mao naman yun. Natulog yun ko ato nga naghila. Pagkaugmaan na kay nakamata ko kay naay nanuktok sa pultahan. Buntag uto sayo ug ang panuktok yun ang nagpukaw sa kuha. Nagdali na lang ko ana og hilamos ug pangmugmog ug nangabre sa pultahan. Ang ate ug kuya ni Charlie D.I. ang naa. Naidala nga bulak ug teddy bear nga dako iyang ate. Ug napoy dala nga box sa cake ug paper bag iyang kuya. Ingon iyang ate nga happy 2nd anniversary sa inyo ni Charlie Shara. Nasyak yun ko nga wa katuo sa nitabo. Kanang akong pulso akong gitabon sa akong baba. Dali ra kaayong nakagakos ana kay ate. Bisan unsaon yun akong pugong kay nitulo yun akong luha. Ug nagpasalamat ko nila. Nihilak po na si ate, pero nagkatawa po na siya nga naghilak. Samtang ako, padayon ra gyud kong hinihilak nga nagakos siya. Ingon si ate nga si Charlie ang nagplano sa tanan. Gipili na niya daan ang teddy bear ug bag. Ug siya po'y nag-ingon kung dapit nga bake shop magkuha og cake ug unsa nga flavor. Siya po'y nag-ingon og asa dapit mo palit og bulak ug unsang klaseng bulaka ang ako ang gusto. Grabe yun nga panigurado nila nga nag-set sila alarm ani nga adlaw para mahatod daw sa kuha. Gapasalamat yun kog taman nilang ate usa sila nanlakaw pa ulit. Nalipay ko nga nag-uol. Grabe yun ang effort. Yabrihan nako ang paper bag ug naday sulod nga music box na naay babae ug lalaki. Naay body spray na katong ginagamit niya nga spray. Ug naay card nga gipasalipitan og letter. Gituyok nako na ang kilid sa music box ug ni play ang murag sa kalimba na sound ug nagtuyok-tuyok pod ang babae ug lalaki sa tunga na murag nagsayaw. Naghinuktok ra ko nga naminaw sa music ug nagtanaw sa babae ug lalaki. Kapila pa nako balik-balik og tuyok ang switch para magbalik-balik pod ang music. Wa gyud ko kapugong sa pagtulog usab sa akong luha. Nganong ato man ka sweet si Charlie. Mas gimingaw na hinuon ko samot siya. Gi-spray pod nako ang perfume sa akong pulso ug mao gyud ang kahumot ni Charlie. Pila pod ko ka bulan nga wala nakatimaho ato nga perfume. Giabrihan ako ang card ug nakasulat lang kay You are mine. Then ako ngalan. Happy 2nd anniversary. I love you. Pag-abri po na ako sa sulat, didto na di ay nakasulat iyang message. Hingon siya. Ng happy 2nd anniversary, my general. If you are reading this now, I'm sure all my presents reached to your door this morning. I hope you love every piece of it. I'm sorry if I'm not around to celebrate our 2nd anniversary together. But I promise to cherish every single day that I could spend with you after my training. I really wanted to make this day special for you, for us. Even if I am sure na nasa training camp na ko aning adlaw. Halagyo man ta, always ka sa kong dughan niya. Don't worry, it won't take so long. Soon enough, I'll be right next to you. This kind of surprise dapat sa niaging tuig pa ni. Pero nito karamantang duha. Sa mo nang karon na lang. Gituyo na ko og andam ning teddy bear before pa man ko nilakaw. Para na kay Jackson always ug kung mingawon ka sa kuha. I-spray lang niya ako ang pahumot para mura na pudog ako. Ug kaning music box, I'm not sure if you will like it. It
It was really hard to look for a beautiful gift for a beautiful girl like you, my general. It took me hours of searching inside the store and found this cute music box. Please like it na lang. Nag-effort biya ko ani. Og dili yun mo type, iuli na lang sa ko. Bitaw. I really don't know what else to write. Padulaan na lang sa ako og basketball. Basta always remember that I love you. And I'm doing all of these sacrifices for a brighter future with you. Di mag-oldra ha. Di pod magkia. Ako ara ka. I love you. I love you. I love you and 1,000 more. P.S. Do your best sa imong studies. I promise to be there sa imong graduation. Gigakos na lang yun na ako iyang sulat samtang way hunong ang tulo sa kong luha. Dinagudunta ko ganahan mautog eskwelahan atong adlaw. Pero kaingon man siya na magtarong ko sa kong pag-eskwela. Niskwela na lang pud ko. I-arrange pa na ako na sa vase sa mga bulak para dili-dali malaran. Natagbaw po kaon sa cake na iyahang gihatag sa kuha. Kapila pa na ako balik-balika og basa iyang sulat. O iyang perfume, maura ang kahumot sa kong tibuok kwarto. Tapad na pod nako matulog ang teddy bear na gihatag niya, ang kiganlan nako, na general. Akong tibok pagkatao murag nagtuyo kay Charlie. Kauban siya perme sa kong prayers. Naunta, safety siya sa iyang training. Nagpaabot rayud ko sa iyang pagbalik.